RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gemma Lu, hinggod ang pangidaron, taga Agusan del Sur. Punto legal kining akong suliran, pero dili gyud ni akong suliran. Sa ako ning ate nga si Gemma Lynn, nga minyo na apan nagkabuwag sila sa yambana. May tulo sila ka mga anak, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sarong nanuktok og kusog kaayo, Jimalo. Mabli, kunin niyo, ma! Si ate man doon, ma? Nausa naman sa brong babayana. Ate, kadagang luto ni mabunog, ti. Nausa naman sa bong remark, Jimalen. Nagsilos na po siya nako. Yanasan ko kay manuog, ma. Kapuol ba ng sitwasyon ninyo, ti? Uy, selos, away, kulata. Pagbuwag na lang mo klaro, uy. Soy, Jimalo. Usab ko dang tambag ni Mos imong maguwang. Ang angbi, ipaunsa pa man din ni Mos ate ani iyang banabi nga. Hingulat tamang kay na, ipapatay na nimo. Ay, dili na ingon anak ka sayon. Uy, kasado na sila. Ug may tulo ka buok anak. Tuo kag sayon ron na silang mga anak kung magbuwag sila. Unsa pa man lagi kapuslanan anang nagtipon sila sa pagpuyo. Kung inon ana na lang permi, ma. Di naman na healthy, uy. Ilabi na sa mga bata nga perming makakita nila nga magsige na lang away. Og, hello, ma. Wa ka ba makakita? Daghan kay bunog si ate, oh. Gikulata siyang bana. Pasagan ba din na nimong maingon ana na permis ate? Wa pa po kumoingon nga maayo ng iyang gidangatan. Pero basin ba og madapan ni nila Nakadesisyon ako, ma. Magbuhag mi sa akong bana. Unsa? Kisay imong gitawgan. Si ate, ma, akong pangumustahon. Naunsa naman kuno siya sa syudad. Okay naman kuno siya sa iyang trabaho dito, ma. Maayo man kuno ang iyang amo dito syudad. May isang musweldo. Mong nakapada-pada na siya alang siyang mga anak. Hello, Day. Jimalo. Ay, hello, te. Kumusta naman ka diha? Nia, happy. Og may bago di akong imarites ni mo, Day. Sa te? May nanguyab na ako. Unya, akong gisugot. Ha? May uyab na ka, te? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko mahibaw og angay ba ko malipay sa gibalita sa atin ako. Nagkuyab sa iyang gitabuhan. Minyo ba siya og may mga anak.
Pero happy na lang sa mga anak. Pero happy na lang sab ko kay malipayon man sab siya. Nga sa katapusan, nakakita na gyud siya lalaki nga mibawi kung unsa may kapait nga iyang nahiaguman sa kamot siyang bana. Apan, wa kini magustuhi sa among inahan. Unya, Grabe mong mga batanon karon. Wa na mo'y mga delikadisa. Gipaliwa na lang ninyo ang kasagrados kaminyoon. pasaylo ako maha. Pero, praktika na malanggot taron ma. Musugot di ka nga mapatay si ate siyang bana tungod lang kay kasado sila. Sorry lang yun ma. Nga usa kos nalipay na hitabo karon ni ate. Nga sa katapusan, nakalingkawas na siya. Nakalingkawas na taon siya singulatan niyang bana ug nakakita na siya glaing laki nga tinuod nga nagpangga niya. Pero unsaon naman lang, kung mahibaw ini ang iyang bana. Maprisong imong maguwang. Kanya no? Mas una pa na akong ipaprisos Kuya Raymart ma. Kay mas una ba siyang nakakita glaing babae? Unsa? Ay, pastilan, Ginoo ko. Ay, nabungkag na gyud ay ang pamilya ni ate nimo. Jimalo, naon sa man si ate nimo? Gispasagdan na ba na niyang iyang mga anak? Humunggod pa. May gisuhulan man ko sa atis pagbantay sa iyang mga anak sa ilang Kuya Raymart. Pagbantay ba eh? Nga sugarol man din ang bayhana. Giskatir man lang kuno ang gipadang ate nimo. Unsa? Kuhaon na to mga bata sa ila. Di na ko ihatag ninyo akong mga anak ko eh. Kuya, ang amo lang ba nga maatiman namong inyong mga anak? Eh, napasagda naman ninyo din Hoy, amahan ko ha. Angay lang aray na ako mga bata. Mao ba? Sige lang, Day Jumalo. Makuha ko ra gyapon ang akong mga anak. Mawad-an ra og bisa ang among kasal. Unsaon man nimo te? Magpaanol ka nga mahal man kay na? Nainomdom ko, Day, nga sa among kasal, dili niya tinuod nga pangan ang iyang gida sa among marriage contract. Unsa? Wakay ko magkasabot sa pagpasabot ni ate nako bahin silang kasal siyang bana. Basta, may sayop kuno sa pangan siyang bana sa ilang kasal. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kasado sila si Ate Gemaline nako ug si Kuya Raymart. Nakauyab ang akong ate ug lain. Makiha ba siya nga may laing babae man sab ang iyang bana? Ikaduhang pangutana, ang bata tuan ni Kuya Raymart ug nagsuhol lang si ate og mabantay. Apan, dili kayo mabantayan sa tigbantay kay siging sugal ang duwa nga scatter. Pwede ba nga among kuhaon ang mga bata ug kaminay mo atiman? Ikatulong pangutana, napasagdan ng mga bata sa bana sa akong maguwang ug gisigurog atiman ang iyang babae. Pwede ba namo siyang ikiha? Di man gud niya ihatag ang mga bata namo nga napasagdan ug waan sad niya maatiman? Ikaupat ug katapusan, matud sa kong ate nga sa ilang kasal siyang bana, sayop ang pangan nga gigamit ni ini. Ma-void o mapawa ba'y bili ang ilang kasal? O pwede ba silang maminyo og lain? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Gemalu. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, behavioral ug mga pangutanang emotional. Ay guys, kinsa may mga na gisin zone ra din hawa tubaga gibiyaan gipasakitan giilad agoy naagyud ni diri ba ipadana be ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Amo lang yung hangyo nga sa ako ang Facebook account, akong official page, Attorney Elaine Tantengco Bathan, og Elaine Tantengco Bathan sa Facebook,
adto lang gid sa kini ang akong suliran. No, I'd like to see your greetings. Malipay ko, magpasalamat ko. Please message me para ma-shout out ta mo. But ang inyong mga pangutana, guys, adto lang sa kini ang akong suliran, official writers page ipadala. Okay? And taga-Agusan, Del Sur ang ato ang letter sender. Agoy kita dugo sa iyang Facebook page. Kaseksi ba ni mo, Gemalo? Morningan sa ato ang letter sender. Wow! Minyo ni Gemalo, mudyo ka, dili minyo. Kay seksi kay ka, nagabuwag sila sa iyang bana. Tulo, nasa lay tulo ka, anak, no? Sumuna ni ilahang mga pangutana karon, no? Kasado, kabay man ni sa iyang ate, no? Nga, si Gemalyn, katong sa atong drama, ug si Raymark, no? Karon niyang ate, nakauyab naman tuglain, sumuna iyang pangutana, makiha ba kuno siya, nga may laing babay naman po diyang bana, aw. Kani manggong magminyo ta, forever lagi ni, inigpirma na to. Unya, nakatangag din ha, no? Kambal tuko ana din ha, ang mga responsibilities nato sulod sa kaminyoon. One of which is that dili ta pwede mangita og lain or muduwa og lain team or makigrelasyon og lain mintras minyo pata. Wa gyud nag-ingon ang balaod nga kung pananglita ng imong bana na anay lain, okay na pug kang makigminyo og lain or makigrelasyon og lain nga di nimo bana. Dili ra ba equal, no? Adultery ang tawag ana. Kung babay kang minyo nya makigrelasyon kag lain. Why bangod nag-ingon ang balaod nga pwede makasa ka or makiha ka kung minyo pa mo okay pa mo. Pero kung dili na mo okay na lang pud ka na ilain. Di man inana ang giingon sa balaod. Ang giingon sa balaod, mintras minyo ka, di ka pwede na ikarelasyon og lain. Period. Therefore, even if naanay lain ang imong bana, makiha gihapon ka for adultery, even if naa siya'y lain. However, lahi man pud ang pagdatat sa lalaki nga minyo, posible sad nga makihapon nato ang iyahang bana katus Raymark for having an affair with another girl nga dili niya asawa, provided nga ang elements pod sa concubinage kay lahi man ang babay, adultery. Kung minyo ka, adultery. Kung lalaki kang minyo, concubinage. Ambot nga nung hangtod karon wa pag yun na usbah ka ng balaura kay lain-lain baya pagprobar. Mas dali mo probar adultery kaysa sa concubinage. No? Anyway, ikaduhang pangutana, ang mga bata tuan ni Kuya Raymark ug nagsuho lang si ate og mobantay. Apan dili kaayo mabantayan sa tigbantay kay sigig sugal anang duwa na scatter pastilan gyud ning scatter. Pero pwede ba kuno nilang kuhaon ang mga bata o kami na kuno sila na kuno'y mo atiman? Dapat kuhaon si imong ate. Kay imong ate o ang imong Kuya Raymark, sila may naay kanang gitawag na parental authority. Sila mo'y naay authority sa custody sa mga bata. So dapat adto na nila dito kay kung wa ang mama kay minyo man sila then adto sa papa. Pero dili gyud pwede ilisin ang tigbantay scatter na unsa, no? Mom ka na inyong gibayra niya kuman magsigirag duwag scatter kana ba yang scatter guys ba? Na kadaghan na biyang nadaot ana, di ba? Naay katong vlogger nga prinsesa tawag nga nadaot og scatter nangay na lag mga stars dinha sa mga kuan, mga followers niya kay naputlag kuryente, wa nay pangbayad, no? Kay nadaot anang mga ingon ana. You have to learn to control yourself or better yet, avoid playing game of chance manggod na. Unsa may ads nga makadaog ka ug mapildi ka o ang imuhang pildi, mauni nya imong daog kanira na nabawi nimo tanan. Kung imuhang sumadahon ang imuhang nagasto sukad sugod nga puro pildi nya pila imuhang daog nabawi to nimo tanan kay gwaon dang taoy. Dili pwede, no? Sunod, iyang ikaupat ug katapusan nga ikatulong pangutana, napasagdan ang mga bata sa bana sa akong maguwang o gisigurog atiman, no? Kaya ang gisigurog atiman ang girl, ang babay. Pwede ba namo siyang ikiha? Di man yun niya ihatag ang mga bata namo nga napasagdan ug wala man miniya, wala sa diniya maatiman. Pwede ra gyud pod, no? Kay kung di pod maayos ang pagbantay pod sa imuhang maguwang, it's always going to be the welfare of the child nga magibabaw. So pada ta mo adto sa siguro sa DSWD or sa Children and Women's Health Desk sa pulis para atong ma-check o mapasusi kung tinuod ba nga wa gyud na maatiman ang mga bata. Kay imuhang maguwang, imuhang ate mo initiate sa pagkuha sa kustodiya sa mga bata this time around kay siya man ang naay primary custody
being the mother of the children. Ikaupat ug katapusang pangutana matud sa akong ate nga sa ilang kasal sa iyahang bana sayop ang pangalan nga gigamit niini. Ma-void ba o mopawalang bisa ba ang ilahang kasal o pwede sila maminyo og lain? Yes, that can be grounds for annulment. You'll have to go through the process nga gitawag na tug annulment of marriage. Kay di mao ang tao, wrong ang identity nga iyahang gigamit didto, maybe there are grounds to annul because mo ginay maka-free sa imuhang igsuon nga dili na siya nga magsigig panguyawan ba nga makigrelasyon or makigpuyo og lain tungod kay minyo pa siya. That's the best way to do it gyud. No? Nga magpaanal ka para ma-legalize niya, ma-free po ka sa bond of marriage. Dili ka magsigig, ka-attached ba sa imong bana nga na naman ka dead pud nay lain pagpaanal gyud. And that's always my advice to many of our listeners. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.